Ingnan ninyo, mga sulugoon kami o nagbuhat lamang sa among buluhaton. Maigsoon mao kini ang gitudlo sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon sa San Lucas 17 siti ngadto sa 9. Kining maong prinsipyo nindot kini alang kanato nga nangalagad sa Ginoo diha sa iyang simbahan. Wala di kita magbuhat sa atong kaugalingon nga mga agenda sa kinabuhi. Wala di kita magdala sa atong kaugalingong expertise, kaugalingon natong kusog o abilidad. Ang ato dayong gidala mao ang buluhaton sa Ginoo. Ang pagpaila kani ang ato sa katauhan o pagpahibalo alang sa kaluwasan. Nindot kini nga prinsipyo nga gihatag sa Ginoo. Makahatag kini nato kadasig sa pagpadayon sa atong buluhaton bisan pag-unsay mahitabo. Kay ang atong buluhaton, ang atong mga plano, ang atong gitawag og agenda sa atong misyon iya man daay sa Ginoo. Kung ang tao magdala na siyang kaugalingon nga abilidad, gahom, kusog og mga plano, diha na magsugod ang dakong problema. Kalagi kita sa atong pagpamuhat, nagkamahigayon nga masipyat kita o dili nato matuman kung sa ang naagyod sa atong hunahunaon. Ug tungod kay ato manggiangkon nga ato ra kining trabaho, diha ta maproblema og bati kitag kaluya ug mawad-an kitag paglaom. Lahi kun ang atong gihunahuna muluhaton is Ginoo. Siyang nasayod. Kung doon natay mga kakulangan, kapagyasan, nasayod kita nga iya kini si Ginoo. Ang importante, honest ba kita? Matinud-anon ba kita diya sa atong pagtrabaho? Maigsoon mo kini ang hagit sa atong kinabuhi. Ang pagsubmit sa atong kaugalingon, isip mga sulugoon lamang. O dili kita ang manager sa atong ministeryo. Diya sa atong tagsa-tagsa kapag apil sa kalihukan sa Ginoo sa simbahan, ang atong gidala, ang atong kaugalingon, ready kita apan sa mga ningon kita, Ginoo, gamit ako alang sa imong kabubuton. God bless.